formal lang gi-turnover gahapong adlaw ang bagong merkado publiko sa makilala North Cotabato. Ang bagong building adunay 18 stalls kung asa nagkandidat kini og 10 million pesos og natukod kini pinaagi sa pagpaningkamot ni Second District Congressman Rudy Kawagdan og lokal nga panggamhanan sa makilala. Sumala pa ni Congressman Kawagdan nga bisan pa man managlahi ang ilang partido sa mayor apan sa ngalan sa serbisyo publiko naghiusa sila alang sa kalambuan sa munisipyo sa makilala. Dako usa man pagpasalamat ni Mayor Armando Quibon sa kongresista sa iyang suporta tungod matud pa nga dako ang natabang ni ini aron matuman ang maong proyekto. Dugang pa sa mayor nga dili lang kini ang proyekto sa iyang administrasyon tungod ubay-ubay pa ang mga moabutay alang sa mga katawhan sa makilala tungod iyang handom nga mausab ang dagway sa ilang lugar. Ang akong pangandoy nga atong lungsod sa makilala mausab gyud ang dagway. Samtang nagpasalamat usab sa mga lideres si Bongbong Sara ang presidente sa Makilala Market Vendors Association sa mga proyekto nga ilang natagamtamanog sa uban pang proyekto nga igahin alang kanila. In behalf sa Makilala Market Vendors Association, ako pasalamat sa mga proyekto nga among natagamtaman gikan sa atong mga political leaders o sa mga proyekto pa nga ilang igahin kanato diri sa atong public market. Gikan sa Makilala North Cotabato, kini si Ronda Patrol 25, Renel Paru Perfas para sa Ronda News.